Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Pariseo ng lakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus. Pinaagi sa mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tidunan o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, mingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakat. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa ginahuna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa sa ilang panagway. Usasultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Sukpak ba sa tung balaod ang pagbayad sa buhis ngadto sa emperador sa Roma? O dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang dutang hunahuna. Musamingon siya, mga tipakaruning nun. Nganong inyo man gayud akong bikton. Pakita ako ninyo sa kwarta ngay bayad sa buhis. Sa gipakita nila ng kwarta, nangutaan na siya kanila, kinsa mang daong, o ngalan, kinakulit dinhi. Sa emperador, nitubag sila. Usa si Jesus mingon kanila, kung mao ka na, ihatag ganito sa emperador ang iya sa emperador. O ganito sa Diyos, ang iya sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malagman lingkod, mayong palis na tanan. God is good. All the time. Karon, sa ito Ebanghelyo karon, ato lang i-highlight ang usa ka punto para hindi mo kalimot. Ingon si Kristo, ihatag sa emperador ang iya sa emperador. Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Meaning to say, doon na tayo moral obligation sa simbahan o sa gobyerno. No? O sa mga moral obligation nato karong eleksyon, mubutar yun ta. No? Kay powerful kay ng atong usa ka boto. Amen? Muna nga, kita tanan doon ay moral obligation. Ang mga leader po nato, doon na po'y moral obligation sa lungsod, sa katilingban nato. Walang tagitawag nga maayo nga Kristiyano, gitawag sa maayo nga lumulupyo. Una nga, di na siya magbuwag. Di na siya magbuwag. Yan karon kay hapit naman eleksyon. So, usas mga challenge nato, hindi man nato mausab ang atong realidad, kung di mausab ang atong mentalidad. Maliko na ka? Dili mausab ang atong realidad. Kung dili usbo nato ang atong mentalidad. Karon umaabot naman yung eleksyon, pili adyo ninyo ang tinuod nga kada yung pure intention ba. Kay daghan man karon panahon ni Lolo kay kapitan man sa una. 20 ka tuig si Lolo na himong kapitan sa among baryo. Into sa kapitipunan sa bayan. O pa may sweldo ato. Munang si Lolo mo resign na unta. Kay 20 naman siya katuig. Wa, joy mo sugot. Ayalan, jog na o. Ikaw ako'y kapitan na mo. Forever. Munang niabot in taon si Lolo, 20 katuig nangalagad isip kapitan. Nya karon. Mag-ilog na eh. Magpinatyanay pa. Akong angkol gipatay in town. Tungod usas mga anggulo politika. Sa gidaganan kagawad ra. Sus Ginoo. Muna yun anak kahugaw basta di na to iampo ato mga leader. Abi ninyo dito sa hagna ron, naka-appreciate ko. Nya no dunay ecclesiastical dimension ug legal dimension karon. Ilang gihimo. Nagpinirmahay sila, unya ang buhaton nila kadtong manghatag dili kalingkod. Naman na sa balaod na to. Kung doon na di mo reklamo dyan, tinuod na natong balaod, di na kalingkod ng nandaog ron, oy. Uy. Wa, di, makalingkod. Kung istriktuho na tong balaod ba, mo nagihimo ron sa kuan kay sa una god, ecclesiastic ka lang. Atubangan sa pare. Sige, ari mo dere. Pirma.
for clean and honest election. Afirma po mga kulukoy dito. Paghuman, nangukoy na mga kulukoy, nangamang. Tinoon dili. Unya mo, kung doon ay legal side, mulig-on siya. May ecclesiastical lang, may political will ang simbahan. Yan karon ang DLG nang usog man dito. Ilang abogado. Si Attorney Andy taga dinhi. Unya ang mudawat sad, mapriso sad. Gamay ra sad. Unom ra ka buwan. Unam ra ka tuig. Katong masakpan nga mudawat. Okay? Apilud priso. Ninduta rin, no? Kini nga nahitabo sa na mo ni dulduol sinuod kay aksyonan ba dunay legal dimension. Ikiha jud. Nya nangusog karon mananagan. So pinirmahay na sila tubangas abogado, ikiha jud. Yang kining anto kay wa may kiha. Nga simbahan wa may political will. Kung mag-combine ni siya mo ni the best. Ug mao ni sinugdanan nga malimpyo ang korupsyon sa atong lugar. Grabe man juga ang korap. Nabi tayo namatay nga Pinoy. Pagkamatay sa Pinoy, naabot siya sa langit. Pastilan, pag abot niya sa langit, natinga siya. Kay daghan kayong urasan. Tinga siya nga, daghan naman yung urasan din sa langit. Ang uban, hinay manuyok. Ang uban, kusog, mutuyok. Nangutana siyang San Pedro, nyor. Noon sa maning urasan nyor nga, hinay mamutuyok ang uban niya. Uban, kusog po. Ningon din Senyor Pedro, tungod na kay nagrepresentar na sa kada nasod kada mga orasan. Kung hinay ang tuyok, hinay ang korupsyon. Kung kusog ang tuyok, grabe ang korupsyon. Isa, ingon na siya, katong amo, kusog ka ito. Nyor, pangitao na to ang orasan sa Pilipinas, nyor. Ilang gilibot ang tibok king harian sa langit. Wa, jod, makiti. Tanang suok sa langit, wa, jod, makiti. Gihangat na lang San Pedro. Yung San Pedro doy, ang kwarto na lang Diyos Ginoo. May wa na to masud. Tsapasig to asud nyor, akong tanawon. Pag adto ni Nyor Pedro, sus, tuara jod. Niingon din si Nyor Pedro doy, ang urasas Pilipinas, tuas kwartos Ginoo doy. Ay, salamat sa tanang urasan. Kami jud ay pinakapinangga sa Ginoo. Imagine ka, gitapad sa Ginoo ang urasas Pilipinas. Pinangga jud ay kay Minyor. Niingon din si Nyor Pedro, si pinangga. Tungod sa kakusog di tuyok, gihimong electric fan sa Ginoo. Perti bang tuyok ka yun. Gihimo na lang electric fan. Nausaon ni nato karon. Pag-usab sa to katilingban, pag-usab sa tong realidad, kung dili nato usbon ang atong mentalidad. Di ba? Unang nga, ayaw yun ninyo ibaligya inyong boto. Huwag mo na i-challenge na to karon. Ang nahitabo na to, wajay klarong serbisyo. Huwag na mahitabo. Kay, mao man siya na. Cycle man na. Asa man ni sila manguha. Hoy, kamo ko inunahuna, be. No. Ano? Cycle of corruption. Malilitan ng politiko, corrupt. Nahimo silang corrupt tungod sa mga tao. Iniglabay sa kagawad ang mga standby. Mingon din, hawa, ay, ang kagawad. Haw kay ba? Ang kagawad intaon po mo, talikod, mo takilid po kay. Hadlok lagi di, butaran, sunod eleksyon. Tinoo dili. Oy, magray-nay-ray na ta. Ya, ang solicitation. Ato ikuan ni kagawad. Luyas kagawad. Nintaon, oy. Nahimo silang kurakot, tungod rapod nato. Tinoo dili. Unang nga, dako kay na, nga, trabaho unon. Ako ang simula. Mabuti nang naingog, ako ang simula. So, muna'y moral obligation na to. Muna'y challenge na to. Ato bang ibaylo ang atong dignidad, ang ato katungod sa pagboto? 20 ra? 50 ra? Kabratuhon ni mo. 100, 1,000, kabratuhon. Yung tibuok, termino ka mag-suffer. Abi ninyo, nindot kaayo. Kung kita mo demand nila. Kay, kasagaran ako nadungga mga politiko, mga igsuon kung ako mo daog. Mauki ni akong mga saad kaninyo. Dati nagkuan, politiko.
Mga kapatid, kapag inyo ako ibuto, lahat ng mga simentadong sira-sira, simentadong mga putang inang yan. Lahat ng mga bahay ninyo, na mga sira-sira, simentadong mga putang inang yan. Yun po mga tao. Sige, ibuto natin ang putang inang yan. Abi ninyo, ang nindot jud yung mga leader, no? Dili ang plataporma, yang dadon. Unsa ang tingog sa katawhan. Kay they are public servant. Tinoo dili. Kananglitan, usa ka baryo din baryo Anas, Namdas Anas. Amulansad si Peter Darwin. Mingko katawhan sa Anas, unsa may atong plano para sa atong barangay. Og kanang possible nga ma-realize nato sud sa tulo ka termino. Nanginahanglan ko sa inyong advice, di ba? Kay public servant pa ya. Hoy, naday public servant nga siya nagbuot. Kung ako inyong iboto karong sunod eleksyon, simentadong mga putang inang yan. Bot-bot. Lisod na kung siya ra magplano para sa tanan. Mas realistic kung maminaw siya sa katawhan. Pananglitan mo nga ng mga tawa, may tubig din Hindi ito paningkamutan. Kay basic need na ninyo, na mga lugar dinhi sa Bohol. Nga wa pa gani tubig. Tinoo dili. Kunya si mo dawat og 300 kada eleksyon, merisi mo. Basic need wa mahatag. Basic need ang tubig. Nay barangay dito sa Loon, why tubig? Hangtod karon because of corruption. Una nga, usay di man ninyo, pwede sad mo diman. Hinanglan mig ambulansya din sa usa ka barangay. Di ba? Ay lamiga kwarta, itigom lang na para sa ambulansya. Di ba? Kaya kay na oy. Iya kay kita lagi ato ra po kaugalingon gyud na ay palitan ni nato og kuan. Usang kilo nga labas. Ang uban sad makamotor panahon sa eleksyon. Makapalit og motor, maka-down og motor. Grabe, daghan kay bag-ong motor pag humas eleksyon. Rusi. Pag sunod adlaw, nagkisi-kisi na. Wala may ika-monthly. Asti lang tigia na bargo ra po. Unang katawhan sa Dios kani adin ni karon atong moral obligation sa gobyerno dako kayo. Ayaw ninyo ibaligya ang inyong boto. Ako sukad na sukad wa man jud ako ibaligya akong boto. Mingon mo nga mausik attorneys leader. No? May ubos pa mo di mabahinan. No? Masuko mo nga kamangon yung asawa. Nga mapungot mo kung di mo kamangon sa inyong leader. Kaya anong wa mo ko kamanga? Oy! Una nga, atong paningkamutan nga mga nanagan unta to iampo, muna moral obligation na to. Ikaduha sad, gawas ato iampo, atong pilion, atong dunay kahadlok sa Ginoo. Atong mga tao nga, doon na po inindot nga track record. Una, kinahanglan dunay abilidad. Sa to? Atong pilion ron kanang dunay abilidad. Doon na po'y dignidad. Doon na po'y kapasidad. Yung pagbantay ba mo? Kay makailad pong kantidad. Bawa ng ubang dad. Kay makailad mampod ang kantidad. Tinoo dili. Una nga, abi ninyo, ang tinuod yun niya pagpangalagad no, naman sa simbahan. Na mga minister, dalaygon kaya na sila. Karon makita bitaw ko, dali kay sila kahimo og team. Nga mo ni team nako, team nimo, puro mga laki pa jud. Pero team gani mga lagad simbahan wa. Di mag-ilog mahimong chapel leader, cluster leader, ayaw jud ko ana. No? Ang nindot jud kada jud nangalagad sa simbahan, no? Kay grabe kayo nga tiunay na kay alagad gini may sweldo. Mukalit lagtong haming og pangalagad ko ninyo. Na ko kita sa Facebook.
Naningaw ko kay ang iyang tatay, sinang pangumpanya? Mga igsuon kung ako inyong ibuto. Suko yang anak ko sa kabuok. Siya tay, masa imong gingos mga tao? Sa mga lagad ko sa katauhan, anak. Hilas ra katay. Wagan ay kakapangalagan ako rang usa. Nga lagad ulo ka sa mga tao. Hilas ra katay. Mga igsuon. Kung ninyo kung ibuto, alagaran ko ka mo. Ingon po yang mga hilas ra ning amahanan ni. Wagan ni kaatiman ako, usar ako kapuot. Wala, bantayin na ninyo. Wagan ni kaalagad sa pamilya, sa mundas tibuok. Barangay. So, maayo sa siya nga amahan. Atong pilion. Maayo nga nanay. May ito pilion karong umaabot nga eleksyon. Mo to, dunay dignidad, dunay abilidad, dunay dignidad, pero malipat man ta sa kantidad. Tinoo, dili. Wala nga, ang pinaka, nakita na ko karon ang hagna kay dili lang ecclesiastical side, doon na legal side. Kining legal side, ma'am ni makapalig-on. Kung wag mo ng legal side, useless ng inyong pinirmahay at tubangan sa simbahan. Doon na legal side, doon na political will. Doon na political power. Kay sampulan man yung kuno nila. Di jud kalingkod tong nang malit. Kung maproibahan nga na malit yun. Naman na ibutang niya, no? For Father Darwin for Kagawad, no? 20 pesos. Father Darwin for Kapitan, no? 100 pesos. No? Malipay naman ang mga tao, anak. Pero, haylo lang dyan sa kwarta. Pero tinood niyang pagpangalagad, dili mahaylo sa kwarta. O ingon anak, kahugaw ang atong politika karon. Ingon anak, kayawa ang atong politika karon. Labi, no? Di ka mo daog. Uy, kung kay kwarta. Tinoo dili. Tinoo dili. Ayaw na yung dagat. Labi nagwa kay track record. Gawas lang, nindot imungan. Kung daog dyan ka. Ito si GC Lubredo. Kuyaw ka ito. Chinilas Mayor to. Itawag to siya Chinilas Mayor. Magsirag lakaw-lakaw, magchinilas. Uban sa katawhan. Unang bisan pag ang pikas mamalit, mudaog dyan to siya. Tungod sa kaayo ni GC Lubredo, mo nang nadaog si yang asawa sa pagka-vice president. Tungod man to ni GC Lubredo. Hindot man kayo record itong tawana. Na awardan tog best mayor sa tibok Pilipinas. Pato'y palit-palit. Tanan niyang kontra, dagko kay pinalitay. Pero siya, relax na kayo. Kasi man siya kaubas mga tao. Paliton sa mga kontra niya mga tao. Tuwa man ang kasing-kasing. Kaya naaman siya kanunes mga tao. Makita Diyos mga tao. Magchinilas na. Suri-suri sa merkado. Uban-uban na mga driver sa balhabal. Magkikistorya. Nindot kayo ito nga. Mga pa ito mamatay. No? Ako ito kaugmaon unta. Nadisgrasya man sad. Unang nga, kung itong pamalandungan karon, ako lang nag-isulti ninyo, hugaw jud kaayo ang politika karon. Pero kamo, kung magtinabangay ta, nga kita ang simula, kay mo na moral obligation na to. Namo mga pare, mo sa moral obligation na mo. Wala nga, maningkamot ta, pangayoon na to sa gracias Ginoo, wala jud mo consider nga sana, hoy, di na ninyo i-apil o kumpisan. Ninyo pang ihalad ni kahuman. Nganta pag jutay lang kinin. Guhaan pa gayod. Paita. Mga hagtik na kayo na inyong mga 50, 20, gikan is politiko. Nagkaroon, I hope, mustanta, bisag karoon lang ng eleksyon, mustanta, ngayon nyo ibaligya ang inyong buto. O muna contribution na to sa less ka corruption sa ato katilingban. No? Dito sa Cebu na ibutang dito sa gawas ay dili namo ibaligya ang among buto. Kaya po mo sa gipamutas politiko, gipang suksok dito sa flower base ba? Nagawin nga nito. No? So, ingon anak dyan sila kalaog sa gahom. Ingon anak dyan sila laog sa posisyon.
Grabe ang mga family dynasty. Murag di na sila munaog. Hoy. Tinuod dili. Di na manaog. Murag sila radyo'y kamao diri sa ato katilingban. Family dynasty. Yan naman, tungod sa kwarta. Money is power. Money is power. Yung kibaw mo, pila raman na sila. Yung pila man takabuok. Hoy. Pila takabuok. Kita mo ay master nila. They are public servants. Ay mo kalimot, ana. Hoy. Nabali naman nun. Kita na may mag-agad sa ilaha. Sila dapat mao ang tingog sa pagkangduot sa katawhan sa Diyos. Nga, ang nitabo ron sila may tabo, kung di na nato mabantayan, sila na ang master of the public, not public servant. Yun na nga, gamitan ninyo atong gahom, ang gahom na to sa pagpili sa sakto. Kinsay angay og tarong. Amen? Nakita kag tarong nga way kwarta ka tayo buto. Kay tinud-anay yun ang iya ha. No? Daghan gani kwarta, ay kado kay na. Mamawi yun na. Mamawi yun na. Anya ato mga project, wa dyan klaro. Mga, unsa na? Substandard bito ka na? No? Luoy kaayo. Wala, na mga tulay, dali kay mga hugno. Na mga krasanda na to, dali kay maguba. Yung mga substandard man. Ug mo na problema na to karon. Og karong umaabot nga kano sa eleksyon? October 30 pili adyo ninyo. Ya, pamalandong mo. Bangutana mo unsay background aning tawhana. May tabang lang nato sa ato barangay. Okay? Muna akong tabang nato sa tagsa-tagsa na ito ka barangay. Usisahan ninyo, pinsang atong mga kandidato, ilailahan ninyo, unsay ang mga track record, unsay ang mga performance. Nakatong pinaka-the best mo itong pangitaon. Wa may perfect ka kandidato sa, wala yung perfect ka kandidato. Unang ihatag ni Caesar ang iyan ni Caesar. So, meaning doon na tayong moral obligation sa ato society o sa atong simbahan. No? Simbahan. O nagkatikais na ninyo ganinang buntag uban sa to team, I hope inyong gamiton ang prayer of the church. Inyong gamiton. Pwede mo makadeliveran sa inyong balay. Inyong balay ha. Inyong family circle. Daghan kaayo ang matabangan. Daghan saan maayo. Daghan kaayo. Kagabi dahil ni Aridere from Bauda pa sila Minglanilla, Cebu. Nagdaan siya og oxygen. Kaya hindi siya mahimo may oxygen. Pag oras na niya nga akong i-exercise, naglibog bang doktor, 15 years na siya nag-oxygen. Dahil siya naglingkod kagahapon, kagabi. O niya, pag deliverance na to, perting syagit niya. Syagit yun. Kaya naglisod na siya ginhawa. Ibutangan na kong cross ang iyang dughan. Kurug-kurug. Perting singgit. Na-shock na yung mga tapat, naunsa naman itong kauban, perting singgit. Pag human ako o pakumpisal, magpakumpisal man ko karon, magpakumpisal, itong mga mang-react, ako itong i-exercise. Kagabi na 5 ka na-exercise na ako kagabi Kunya nitabo niya diri pag humag deliverance, wala siya mo singgit. Tumoy-tumoy sa deliverance, wala siya mo singgit. Kunya, gikuha na niya yung oxygen, ni uli nga wanay oxygen for 15 years. Bugat ko na yung lawas, human sa deliverance, wala mo bugat. Father, first time. Kaya ba ka, Father, mawaw mo kumusulti ni mo, no? Pero ang tambal na ko, usahay, basta maghuot ako, dughan, Viagra. Ya, mahal man din yung Viagra. Karon po kay bawang mahal. No? Tag 1,000 na yung buok. Nyamulian ko no siya. Pero kay bawang mo, katong deliverance, pertinang syagit dire mga 30 minutes siguro na akong giprayera. Taod-taod sad. Perting siningitay dire. Paghuman, Father, wala na maglisod ang akong dughan. Wala maghuot. Itangtang niya ang iyang oxygen, naglakaw nga wala ay oxygen. Kabakpakan ang Ginoo. Kagahapon sad, nay taga Kandihay. Nyari dire.
Mga labas ni ha. Halos kada adlaw doon mga bago. Ang karon na nasad. Na mapud mo. No. Kay bawog na may bago ani ron. Kagahapon na taga Kandihay nag-surrender siya sa iyang pagka-albularyo for 7 years. Unya, ang maong albularyo, babay. Yari siya dari, perting react. Kasabaan ko, Darwin, may pagwan na kukuha ni mo ani din eh. Na-torture me. There are hundreds of spirits inside her body. Nagtuo siya nga ang iyang gahom. Grabe no? Grabe kay deception sa demonyo. Nagtuo siya jud nga ang iyang gahom gikas Ginoo. Kaya Kandihay to. Unay taga Bukidnon dire ilang ihas sa imong ko naa siya pakaron. Taga Bukidnon, albularyo gyapon. Grabe gyapon react. Di masabot ang iyang tibok lawas. Human sa deliverance at parting singgit na pod. Na ako magigipost ron sa Facebook, katunang anak po sa albularyo, taga Alicia sila. Pag surrender sa iyang mama, isip albularyo, ang iyang anak, di na mo tingog. Ari man ko sa Adoration Chapel mag-exercise. Pag suot na mo dito, na masuri pagod diri mi gawas, masturya pa yung mga anak, na itulon niya ka anak, kuyog na iyang banag nang magtiayon. Nod mi dire, unya akong giingnan ang nanay, i-renounce ang imong pagka-albularyo. I-renounce niya, solemn renouncement. Pag renounce, wala mo tingog ang usan niya ka anak. Kaya ang usan niya ka anak, walking possess. Wala ako i-post na sa Facebook ron, mga 15 seconds lang kay ako lang nang i-post ginagmay, di makita ilang identity aron sa katikay sa mga tao, for the sake of catechism na dyan na. Kaya dagway ninyo, ramog sustumas. To see is to believe. Di jud mo mutuo. Kunang nga, grabe kaayo, manang amo nang gipaambit ninyo ang prayer sa simbahan, kay pwede man mo ka-deliverance sa inyong mga anak. Ang deliverance, dili lang para sa giyawaan ha. Mismo ako, mag-deliverance ko before ko matog. Mismo ako. Kada padong na ko matog. In the name of Jesus of Nazareth, I command you unclean spirits to depart from my room and go immediately and directly to the cross of Jesus, never return again. I seal my body to the precious blood of Jesus Christ. I consecrate my life to the sacred heart of Jesus and immaculate heart of Mama Mary. Ano lang, simple as that. Sprinkle ni mong holy and exercise water. Ngayon, anak. Hadlukan kay mga yawa. Uy. Ang mga yawa, hadlukan. Hadlukan ba mo? Uy. Liwat mo siya, yawa. Muna nga, kung nakadawat na mong sacrament of confession, check na mo, ana, nakadawat mo sa gahom ni Kristo. Ikaduha, sacrament of confirmation, the best. Strengthening the gift of the Holy Spirit. Na mangumpisal mo karon, wow, amazing. Unya ka upat kining naklawat mo sa lawas ni Kristo, wow. Nakasal mo sa pare, sos, full of grace. Grabe no? Nya kung naa ka ni ana, mga igsuon, mukurog ng yawa sa imong atubangan. Mahadlok ang mga yawa sa imong atubangan. Amen? Yung deliverance mo sa iyong balay, matinga na lang mo, daghang mga sakit mamaayo. Di, pamilya dire ni Ari, upat ka family members ni Ari dire, puro na sila'y habak. Puro na sila'y habak. Yung mga disinti kay purma. Kung sa ilang habak, bala nga di mo buto. Ingong kong ha, basta may gibate, siya na father. Naadjud may kamitan na niyo, father, na may gipang bate. Kung na may habak, siya na tangtangan na ninyo. I-renounce. Nara sa prayer book, prayer for renouncement of the non-Catholic belief and non-Catholic practices. I-renounce nila. Sa renouncement lang daan, silang upat completely healed. Grabe, no? Bapakan ng Ginoo. Una nga, among itudlo ninyo kanunay, kaya aron di mo magsalig sa amua. Go to your priest. Ang mga talk na ko sa mga lain-laing lugar, di man ko mag-healing dito. Because all priests are healers. Sacrament of confession, anointing of the sick, Eucharist. Kanang tulo.
Grabe kayo na. Layo ra ninyong habak. Uy, nasa yung powerful? Habak ninyo, sakramento. Nya, daghan man kayo naghahabak ron. Mahal pa kailang habak. Dahil albularyo ni Aridere, nya, maglisod, naglakaw. Manglisod na siyang lakaw. Giagak, gikan diha sa gawas, padong dire sa sulod. Pagsuod niya dire, naglisod yun, hinay kayo. Pag-abot niya dire, akong inan, i-renounce yung pagkamananambal tayo. Pag-renounce lang. Nakatindog si tatay, nakalakaw. Maupay ni unag lakaw. So, if magdali ta kay, mabiyaan tag series. Tumingon siya nga, sus, Ginoo ko. Kung nasayod lang ko, niining maong kamatuuran na, mauki ni akong giuna. Napaligya nun ako akong kabaw. Napaunta to akong kabaw. Grabe na. Nalipay pa marong adlaw. Di ni Aridere, itong miyaging mga simana, usa ka lulo, nag-uul siya kayang apo lagi putla na nagtiil. Tuas Dubai pa jud. Father, mag-video call ta. Kay i-deliverance akong apo. Kung sa gamit na ini mo, ikay deliverance. Imo mo ng apo. Kaya ikaw, Father, kay effective ka. Yung mga fanatic naman. Diba? Daghan kay mga fanatic ron. Dili ganahan ang Ginoo ng fanatic. Kay delikado ng sakyan nas demonyo ng fanaticism. Mahimo si Father Darwin og Senior Aguila. Ha? Din ang tawag ninyo na ko, Father Darwin, Senior Aguila na. Nya, mag-usab lang po ta kay na uniqueness man. Hindi na po ko magpatawag og Senior Aguila. O saan may tawag na mo ni mo, Father? Senior Uwak. Biga naman, kung sakyan na, mahimutang mga fanatic. Nakunginan si Lolo, tay, ikay deliverance mong apo. Dili na ako, kaya na naman kay prayer. Ako dahil ka maumubasa. Kung sa may heading sa prayer, Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Catholic Handbook, Catholic man ka. It is our handbook. It is our prayer. It is the prayer of the church. Amen? Gamitan na tayo. Ya, ang iyo alang doktor, nga silang ipaputol kung kaya pas bata. Di ba sinigmaulian na? Katapusan na, last resort na ang putol tayo, kaya di na mo tubo ng tiil. Mayroong tagkukuputlon kayo mo tubo. Ya, tiil man. Yung saan man ni Father nga, i-advise mas doktor, hangyo alang. Di-deliverance nila. Sila ni nag-deliverance. Nibalik si Lolo dire. Father! Dagko na kay smile. Kamusta man? Completely healed ang akong apo. Wa madayon ang major operation. O normal na, CT scan ba na, x-ray. Normal. Nibalik siya. Kung ano, nibalik pa magkadirita, okay naman imong apo. Hindi ko pasalamat, Father. Dahil you receive the power of Jesus because you are baptized. You receive the sacrament of confirmation. You receive the Eucharist. You receive the sacrament of confession. What a power! Amen? Uy! Nakurutan lagi mo. Mo na yung unang pagbasa ron. Naminaw lagi mo sa unang pagbasa. Pitok ron yung mataraba. No? Ningon din niyo, ang Ebanghelyo, ang maayong balita, dili pulong lamang, kundili gahom sa Espiritu Santo. Kung mauna ning gahom sa Espiritu Santo, ato nadawat, diha sa mga sakramento, the dispenser of graces is the Holy Spirit. Pinaagi sa sakramento. Amen? Uy. Niabot dito sa akong atong kubento, gikan pa indaw siya abroad. Father, ikaw rin akong tuyo, diri, Father. Sikog sunod ninyo sa punya. Follow and subscribe punto per punto nato. Kailangan mamakatunan. Karon nag-live sa go, bahin sa healing update sa naghan kayo. Kinadaghanan. Yun siya na ako nga, Father, naminaw ko nimo, ya akong gisunod, Father, gideliverance na ako akong kagalingon. Kinikalit sakit, ang akong ani ba? Nabaga. Kaya nasakitan, di man-describe akong sakit, Father. Gabi ito, Father, gabi ito na hitabo. Nga doon ako pasyente, Father. Nga ako muaswa, akong giatiman. Usaon ako pag-alsa sa akong pasyente. Nga't parte naman sakitan ako nga baga. Kaya nasakitan, Father. Sigbuhat ako, Father. Ako itong gi-deliverance. In the name of Jesus of Nazareth. There's tremendous power as God. Pag human nag-deliverance, pila ka segundo, wag tang
ang grabe na nga sakit. Samtang nagsulti siya nako, niini naghilak siya sa kalipay. Pada dili, pa man ko kauli sa mua, niuna jud ko diri sa buhol, kay makikita sa imuha. Grabe no? Ang impact sa maayong balita. Na unsay maayong balita? Ang maayong balita dili pulong lamang, kundi gahom sa Espiritu Santo. Ang pakpakan ng Ginoo. Mao nang nga nagkatikay sa ninyo karon. Yan naman mauni mang balita. Among gipahimug-atan ang katikisem, the whole morning ang katikisem. Yan naman ang maayong balita, ang katikisem, gahom sa Espiritu Santo. Knowledge is, unsa man ang knowledge? Gift of the Holy Spirit. Unsa ang knowledge? Muna daday yung mga bana. Daday yung pamilya diri for catechism. Mura man na makakontribute na mo. Empowerment raman. Nigulit ninyo dito sa inyo ha, mag-deliverance mo sa inyong balay. Hinay-hinay, ang attachment sa unclean spirits nato, hinay-hinay, ma-less na ilang influence nato. Hinay-hinay ta mautro, hinay-hinay ta mausap. As long as, ato nagigamit. Apoy gamit-gamit, nagpa-bless sa mga holy and sacramentals, holy and exercise sacramentals, way gamit-gamit, decorate ras altar. Amen? Unya, muna, na gamitan ninyo mga sacramentals niya, mag-bless ta sa inyong sacramentals, unya, aron inyo na magamit. Ang inyo na bati ron, inyo na masinati sunod adlaw. Amen? Naligbanindog ta, ito karong ipadayag ato pagtuo. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa